Upat sa 11 ka mga minor offenders nga miiskapo sa Operation Second Chance ang nakabalik na sa pasilidad. Samtang miauhag si Police Colonel Gemma Binluan, Director sa Cebu City Police Office, nga pasakaan og kaso ang mga ginikanan nga mitago sa ilang mga anak. Busa auhag niya nga isurrender na lang sila kay mas maayo ang ilang kahimtang sa maong pasilidad. Nasayran nga nakaiskapo ang mga children in conflict with the law kung CICL human nagkasabot nga mamauli kay gimingaw na sa ilang Pinoy-anan. Gidugang ni Binluan nga gikinahanglan ang pag-amuma sa mga CICL sanglit mga bata man kini. Mas safe na nandun sila sa Second Chance. Kumakain sila doon ng 3 times a day. Nakakapag-aral sila, so ano pa yung kanilang gagawin? Ana po yung mga ginikanan nga promise sila na this day mo surrender po itong ilang anak. Wala takibaw sa figure but na yung mga intention nga wato sa balik sa Second Chance.